Dumi-dumi dikit ni. Ano masa? Ya. Paul. Ay, naruh. Halo. Dia tu balik stand musik kau. Di depan dah. Serving motoran. Kotor nandito. Lepas na. Nabalian din. Grabe tailo eh. Itu deh, bro dia tak manok dari sapu. Gila. Batu dulu. Iki bukan reklamo eh. Ba mo kwanta mo daw to til. Daot nging naong. Nong gue. Ya, Pasa bol. Ikaw apa ako eh. Ibon dalo. Pasa pa dito. Bata men. Ya. Apa? Ya. Bulsa. Tabi. Paula. Wala mo to. Paula may. Sikyat. May Paula. Sabi. Redos. Prito. Pawan. Uy, ka. Sino tayo? Burs na ba? Tama mo. Ano day? Ay. Kawan bahasa Indonesia kawan pula. Bilas ko rin eh. 4-3. Siya lamang. La. No, kaya.
5-4. Wala ay gipagol to yo. Eh gipagol ni mo bola dun. Gipagol ni mo. Orang mati yung kawasan. Yo. Harang mo ganan dun. Kamu kau. Hey, kamu. Okay. Balik. Sandal lang, sandal lang. Hey, tabi. May ako may tuklo na. Ang kaubar is that po. 1-4. Last ball na. Ay, sabi na. Ito tabi, ito gawin. Ito gawin. Pull! Ayaw! Balik! Ayaw, gawanin. Ayaw! Ayaw, basta. Kayo na. Tira! Goal. Hey, may buwan na sa tumo na sa. Hindi ni sa goal sa tagul. Saka runet. Sini naman. Last ball. No.
Di mo boss, ako kayo. Unsa, di mo ikang baho ko na. Five ka? Five na. 6. Swap lang ta? Oh, switch lang. Switch mo ba? Tako na ako. Ayun pa. Bro, to diyo kaya na no. Sige mo dito. Tapos. Kira na ako. Ren. Ay, what the hell? Iyo pa kayo. Ito ba tayo? Tawag din ako ano? Ito si Ruhoy, mataan nila. Sige. Kabog. Ay! Makabul saan? Duha na mo dra. Kabilo? Wala oy, nakakausap. Ipasa. Yung ano, wala dili kami may nadula bus. Tudlo ya kabilo siya pa tudlo. Sila por no? Ay, wala. Short. Iambak dito lalim ba? Na, shoot. Wala, ambak ka. Ambak ka, wala, ambak man ka, wala. Tatabos na. Sila. Si Binwan. Uy. Bak. Ya. Paul. Oh. Ay, laro. Halo. Dito ba di extend musiko? Di pa na ako magbaga. Cak, Roman.
Tuyok mo, tuyok. Ayaw, ayaw. Dito, dito. Hold on. Luwas! Wala. Luya, kampra ko eh. Luya. Wala. Wala. Dili lagi bos. Sila nga liyuan eh, uy. Okay, buna. Okay, alright. Tira. Sila, 5. Halabis. Ako may ikaw man napag. Wala. Ako pa yan gyud. Tuloy. Bolok dan. Bolok. Wala, gabi na buka dulu. Ayo. Piti na gani. Kada. Isa taka. Sabo. Basta. Okay. Dalawang singit, pre. Pikas, kilid. Enggak, makaran. Gusto? Jauh dari saya. Bus ayo eh. Kat lagi. Ay! Ah. Tira dito bantay. Suot mo ba? Dua, matira ko. Langanin yung tira. Ha? Itsin. Oh, wah. Iko. Noy, Moy! Noy. Ay, Balik. isang jump to. Balik. Tira. Bakrada. Hey. Mana dah? Ay, na. Kaya mo, kaya. Pundo lang. Dalam terus. Hoy, bakit mo? Ito, bakit mo? Kor talit. Ikon! Dagang Noy. Pasti lah naik tangan. Dagan tol, hunat. Hey. Kuya, kita. Silan. Ito pasahat ko. Kalahugo pa sa Board. Dili board. Ano? Board. Ay, pabilo mo, dikitiran mo eh. Sama masa. Oh, ano? Oh, lagi to. Nice ka. Hoy! Wala. Masa? Ang ina ka. Ayo, kuha na to. Unsa na to? Mao na dito. Dabi. Hindi ka kadaan. Hindi ka kadaan. Una tayo ka. Si Bulls. Ayo. Eh.
Ay, di lagi ako kita si Alex. Ay, sa ako ko nag-skilid. Babutot ta. May ako dubot ko. Ayaw. Ay, sa. Ma, hoy, malon. Bantay, Bulls! Ay, wala ko. Last team mo. Wala. Wala, yuta. Ayaw. Ay, wala. Lalom kayo. Huwag ka tingog siya. Ayan, dyan, guys. Ha! Kali ka daw. Aw! Ginsato. Sa? Kalugay eh! Ay, sa. Tuloy. Goy, gyoto. Tuloy, alanganin ko ako. Ay, talikod din ka. Ako pang pakmaya. Kamat kay. Sige. Ayan, sa. Kasiran. Wala kayo, Oscar. Bol. Power. Ay, sus, ay, bayoy. Kuha na, last ball mo. Kaya. Masa ka ni? Dito. 2-3. Dito. Okay, masukot din sa mo ah. Oh, dito. Bulls, wala switch, Bulls. Ilang, maswit, lagi na, screen mo no. Ma'am, bakit din?